awayin mo yung pato. Bilis, awayin mo yung pato. Taboy mo, dali. Dali. Ayun no, pato. Awayin mo, awayin mo. Away. Si matuta na yan, oh. Nagpakain ako ng nanay, kumain din. Ba, yabang ah. Yabang ah. Halika na. Kana. Nag-away sila na. Nag-away sila yung pato. Dali, away mo yung pato. Dali. Bilis, palabasin mo. Bilis. Bilis. Sige, taboy mo. Dali. Ay, baka tumalong sa. Dali, abunin mo. Dali na. Dali, away mo. Dali. Abulin mo. Ayun o. Ayun o. Habulin mo. Bilis. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Bilis. Kahulan mo. Kahulan mo. Bilis. Ayun o. Bilis. Ayun o. Ayun nga o. Ang cute nila. Cute lang talaga yung cute. Ay, sus! Ang yabang ah. Galit ka sa akin? Ha? Galit ka sa akin? Apat sila guys. Tulog yata yung isa. Baba na, lampa. Baba. Ang baba dyan eh. Lampa ka. Baba na, dali. Dali, taboy mo. Bilis, taboy. Kumain siya. Oh. Yan. Takaw. Tapos, itong ayan oh. Si Tapang. Galit ka? Galit? Ha? Ha? Galit ka? Naaway yung pato kanina. Buntot ko. Asus. Busog ka. Ito man. Ito may nakasapatos na yun. No? You know? Ang cute oh. Huh?